igsoon, walay lain nga pinakamaayo nga gugma kundi ang gugma sa Dios. Gugma sa Dios mga igsoon, hallelujah, praise God, nagaluwas ug nagpatubo kanato nga nagapanalangin kanato ang Dios sa tanang panahon, praise God. Atong patalingogan mga igsoon. Ang gugma mo nga langit to nagaluwas ug nagpatubo ka na mo pagkalalo o galapan ang ugma mo alang ka na mo Ginoo busa salamat sa gugma mo o Ginoo nagihatag na Yesu Kristo dito sa krus busang gisimba o gidayi ang ngalan mo o Ginoo nga among Dios ang gugma mo amen kalangit mo patubo ka na mo, yes Lord, pagkalalo o galapan ang ugma mo alang ka na mo Ginoo busa salamat sa gugma mo o Ginoo nagihatag na Yesu Kristo dito sa krus busang gisimba o gidayi ang ngalan mo o Ginoo nga among Dios sa gisimba o gidayi ang ngalan mo o Ginoo. So much, hallelujah, praise God, hallelujah. So mao na mga igsoon ang gugma sa Dios pinakamaayo pinaka-perfecto nga gugma nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato, hallelujah, nga gidemonstrate sa Dios mga igsoon kung unsay tinuod nga meaning sa gugma. He gave His life on the cross, He died on the cross in order to forgive our sins and our transgressions. God bless, to God be all the glory. Thank you so much, thank you for watching.